Good evenings and good nights. English man. Oh, English na. To all people here in birthday celebrant. Balibal, chambanda. Kuya, nagpasalamat ni. Thank you so much ni Ma'am Maricel. Yes, thank you, ma'am. Maorag hapon, Ma'am Osam, nagadugay, nagabatanon. Basta hingatawa. Basta mo tawa ganita, hingatawa ka. May posibilidad nga ang atong pagkatiguang mabatanon. Ikaw, gusto ka mabata? Ha? Gusto ka mabata? Pero lain man siya na masubrahan ng katawa. Nga naman? Buang man ka. Sultihan di ka, gusto ka mabata. O palit ka kuan ka ng bigbiron, tutuya, mabata ka. Ay, naus ba? Oy, happy birthday di ay ni Sir. Sir John. Sir, happy birthday, sir. Ikaduhan na ganyan ng Oy, sultihan di ka, kana si Sir John. Mabitang gitaw na si junior na. Junior. Kaya senior citizen naman na siya. Di ka na siya makadawat o beneficiary nga senior. Ano naman? Kay John man. Junior man na siya. Di na pwede. Di na pwede. Malalis ka na dito. Malalim. Unya, din sa tubangan. Oy, naaday surprise. Ingon si Ma'am Maricel. Yeah. Kanang inyong gilingkuran, kanang lamisa, doon ay sticker. Ngan, June. Kantidad of 5,000. Tulog ay sticker ilawom sa lamisa. Kung kinsa tong natungnan diha tan-awa lilia kay 5,000. Angan June sticker. Ang unang niliili naginhanglan yung kwarta. Pero na dito sa luyo ang kinahanglan kwarta. Dito ni. Na dito dapita ay. Okay ra na boss, parihata ting bitay biaron. Ginoo ko. Kapoy ngitang kwarta. Kaya ay kami dito crazy do di mga higala. Sa Binisaya, duha ka buang dito sa ABS mga higala. Before mo isalang sa showtime, i-workshop pagid mo ana. Awak kasabot kag workshop. Unsa may ibot mo sa ng Sa workshop? klaro ana Binisaya sa workshop. Klaro ana. Unsa man? Nagtrabaho sa shop. Klaro, work, trabaho, shop. O di trabaho, shop. Bugo ni babuya. Ataka na ka workshop, nag-eskwela ka ng artista in acting. Ay, acting din na di ay. Ikaw, laagan ka, babuya ka. Huwag ka kay-eskwela artist. Ang usan din na di ay. Artist ka nang mag-acting ka, imong eskwelahan. Ang nag-workshop na mo, sila Boy Abunda, Tito Boy, Bayani, Jong Navarro, o si Jong Navarro. Bong Hilario. Nyaro, Jong, nadi mamusil, mananghid. Ang tanang mamusil, mananghid, wag yung mamatay. Nga naman? Pwede mamubaliban. Ano man? Sir, pasa sir, nagtrabaho ma. Panalitan naman eh. O ina, panalitan. Panalitan ha? Nunay! Pusilon di ka? Hindi ko. Pusilon lang di ka? Di lagi ko. Kausa naman? O sir ha? Sige. Nunay! Pusilon di ka? Yung unsa man ko. Buang na. Mu-acting ka, igo ka. Ana oy, bugo. Nauna day? Sige. Nunay! Wapa pa! Timing nga sa timing niya. Sige, timing mo. Nunay! Pusilon di ka? Uy, naigo dito. Naigo. Sila manisagit. Sila manisagit dito. Happy tayo na itong bayo dito. Pagpusil, bandang bala, naabot dito. Balik ka! Nunay! Pusilon di ka? Sige. Dugaya sa usar ka buto, taas kay mong siyagit. Magbuot ka na ako. Gipusil ko rin mo, nagpapamas building. Magbuot man ka na ako, kot. Hoy, ana, ramas Mamarisel, ayog sorry diha. Nga naman. Birthday ba Sir John? Nga naman. Hoy, delikado ka. Lagi. Hoy, ting-ihaw biya nas baboy. Ikaw sa na-SX ko rin ha. Nga naman. Mahurot biya mo. Ngano gani? Endangered species na biya ka. Kanay mong nong, exotic. Ano sa exotic? Igsuon sa itik. Ako'y pusil ni mo. Sige. Ako'y pusil ni mo. Sige. Pusilon ti ka. Chico! Naglalagot na ako sa'yo! Unsa Tagalog? Naglalagot ako sa'yo. Naglalagot na ako sa'yo! Hala. Hindi ka na masisikyatan ng adlaw! Pupusilin na kita! Makuha, matani ay. Tagalog na. Way bala! Ito ng buwang nga ka. Dali, mga kaoy. Patakka. Oy, naara ba si Mamarisel? Ganihan na trending na. Ano man day? Tawa na. Ano man na sila din? Wahi lagi mo nang tawa di lagi. Timing nga sa inyo lang kay paminahon. Ma'am, nag-show mi gabi eh. Abi na ko, may katawa, nahagbong na dito. Siya mo sa, ang sapot lang nato, kung mga tawa mo timingan ninyo, isabay sa tanan. Kuyawan man ta.
Anas Ma'am Maricel ganiha. Iyang gibasa sa Facebook ganiha. Oh, Facebook. Na trending ni. Ang sa manay. Pare makaayo og sakit. Tinuod gyud ay. Kanang coronavirus. Ihiling mas na sa pare maayo. Maayo dayon. Oy, dili lang kay sakit maayo mga kanser Usa sa ba pare. Hastang amang nakasulti. Amang nakasulti. Milagro kayo. Basig na pare dire. Nay pare dire. Why pare? Kunay pare, father, lingaw-lingaw rin amo ha. Pamugda sa taon ni mo. Kung nay pare, ay taon mi gabae siya lang. Na-trending kan lagi. Yan sa lagi. Amang nakasulti tungo sa pare. Yun sa kani. Oy, niana ang pare, ikasal ang amang. Niana ang pare, palihog, isulob ang singsing. Nya, di man nakadungog ang amang. Ano ang amang? Mo kan di Diyos nakadungog. ba, bungol ka, isulob ang singsing. May gani ang sakristan, silingan sa amang. Kanya, yan sa- Padir, amang na among silingan, di ka dungog. Sinyasi. Oy, sinyasan sa pare, ang amang nakasulti, milagro. Yung sa mga pasulti sa amang, ay gising niya sa pare. Anang pare, ha? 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 Sulting amang. Yung sa amang. Manang. Ikaw na una, de honeymoon. Sing-sing ba isulob? Di ko nagbastos. Kunya kana dayong istorya ni Adan og Niba, duha na ka klase oy. Diyan ka klase. Oh, istorya ni Adan og Niba, duha na ka klase. Nga naman. Ang usa wa gisuot sa Bible. Ba, isuot sa Bible? Oh, confidential man. Kung sa mga istorya, ng iba. Di ba kana si Adan og si Iba, kuan man na sila. Si Iba gitintal man na sa bitin. Oh, ditinta sa bitin. Lagot king Ginoo oy. Lagot ang ginoo. Gipangita ang bitin. Oh. Nakitaan man ang bitin. Oh. Agitunga ang bitin. Pak! Ang B na ni Iba, ang tin na ni Adan. Mauna ron ang babae na B. Ang laki na tin. Kung di tungos bitin dahon no tani ron. Pag ginuod yan, na wa may pari ato lang ito. Sultihan gani ang ginoo o ang panuway. Amigo man sila sa una. Oh, amigo. Ang panuway ni dool mas ginoo. Niya na ang panuway. Ginoo. Muadto tas kalibutan, atong tan-awon kinsay daghan ug sakop nato. Sing anak day na day. Niya na ang ginoo. Oh, Sige, panuway. oh, Diyos Ginoo. Nanganaog sila sa kalibutan. Nako sa kalibutan. Ana din panuway. Ginoo. Oh. Adto taon na sa Hongkira. Ato gira. O si anang Ginoo. Sige, panuway. Unya? Dito sila Hongkira. Nana ang panuway. Tanawa Ginoo. Ay nagbisyo dia. Oh, wag imo diha. Nana Ginoo. O sige panuway. Ako na sad. Adto tag Santo Niño. Ato sig sa tunin sad. Kuyog sila Santo Niño. Unya. Anang Ginoo. Panuway tanawa na aba imo diha. Nana ang panuway. Naa Ginoo nagmisa o natuog usa ka buok. Usa ra imo. Dios man Ginoo. Yes man Ginoo. Sa panuway. Oh. Las, Asa man? adto tagpasil. Gatos nagpasil. Oh, Unya. pagsuod nila diya sa suba pasil. Pat. Nabito naglibintado dag pinuti. Gawas mga panuway. Anang gino hala panuway di pangita ka. Anang panuway di ta diha. Ay, natikos ba? Uy, naano ba tayo? Dali ba, nagdamgo mo ka to? Oh, gadamgo bitaw ko. Nagdamgo ka, di ba? Nagdamgo ko nga namatay ko. Ha? Gani ha. Nagdamgo kang namatay ka? Uy kana ding mamatay ta de sugaton ni tas tulo ka anghel. Oh, kanang gagmay. Gagmay ka Oh, na. ingana. Nana kirubin. Kirupin unya. Kana ato ka sa langit. Oh. Sugaton ka. Unya naa say gadungan ako namatay. Kung sa man? Haponesa, Amerikana, o Badyaw. Badyaw sad matay? Oh! Unya. Unya, sugaton man ka San Pedro. Oh. Unya San Pedro, gadag manok, ana ko, Senyor Pedro, asa ka manari? Kuyuhi. Kuyong manok na pula. Unya. Unya, gisugat, naamay namatay haponesa. Oh. Ana ang kirubin. Senyor Pedro, na namatay haponesa, asam ni butang. Tawari pako, dadas langit, himuon na tog anghel. Pasagwapa, himog ang hilyay. Ay, puti kayo. Mauti na. Diyos ban, Oh. Amerikana, mistisa. Oh. Senyor Pedro, Amerikana, mistisa, asam ni butang. Oh. Yatog langit, taurig pako, himo na tog anghel. Unya. Katapusan badyaw. Ang badyaw. Pero Pedro, na badyaw, Pedro, namatay, asa mi butang. Taurig pako, yatos langit, himo ang kwaknit.